tuan ang adtuon ron. Taod-taod. Tuon na to Kay na. maniud to sa mi kay gutom na mi kayo. Tanaw na to kung sa dagway gid na kung naana ta didto. Kay diri sa layo, diri sa Lantawan pati ning duta kay sa tanawon. So mas labaw ni siguro kuan naana ta didto. Pero basi matinga mo sa puting balas nato ha kay murag nabungkag sa bagyo, nagkatag. Pero okay ra na kay makapatong man mi unya didto ha. oh. Ma-enjoy nato gyapon ang moment. Nindot ang panahon, tinawang dagat. Tagbaw ta. Magtagbaw ta niya. Dito daw may mga tulog. Sa ato na ta? Magpatabang daw may lamok. Ato na kaya? Ato na siguro ta. Salamat guys. Fighter kini mo ang ano, o ba oh. Luka dali di kung picture dali. Siya daw. Dali. Ah man. Murag din niya ba? Ano? Pang. Ayun,